Video na? Video ko, nakabidyo na? Ha? Wa kay utang ka Uy, bubuton. garo si sana ko ni mo day, oy. Wa kay Grabe utang ka bubuton, akas ka. Okay saan ni mo day? Ngano Akong bibiboy gabi, imong giilog, ha? Imong giilog akong bibiboy. Kasi giilog day, ngano di garo ka, oy. Kasi giilog ako, oy. Nakagasto na ko sa kalibo tapos usa ka kis nga beer. Imo pa yung giilog, ha? Wala lagi ko iloga lagi, wala lagi ko iloga day. Ugwa pa lang nimo giilog, anong nikuyog man to nimo? Oy, sala ba rin akong batikag na, mas gwapa ko nimo. Oy, Batikugnaw, batikugnaw. Anong imo kong giahas? What kay asa day, ha? Traidor ka nga pagkabata. Okay, may traidor, ha? Traidor ka nga pagkatao, Ayaw, bayana biyanan, ka, day. bayuta ka. Uy, uy, may basbayot ka, oh. Anong imo magiilog, ha? Uy, sala ba din ng batikag na, man gwapa ko nimo. Wa kay saktong paminsar mao na imo ni laktod pa kay istorya. Uy, Ha? hala, grabe siya. Gipanganak kang away batasan na lang Wala ka kalibutan na kailan ako, day. day. Hoy, for your information, wala ka kailan ako. Ano ba kailan mo, ha? Ha? Kalagot ka! Agus ka!